RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mungkin nga sa kababay nga taga Dalagit Cebu ang itong matitampo na dasingan nga Pichi. Pichi, di na ko. Sorry. Makigbuwag na ko nimo. Unsa? Pero John Mar nga naman. Unsa may nungdan? Wa, igid makadawat ng akong pamilya nga nanakay anak daan. Kada uli na ako, wa ko lang madungog kung dili ang ilang yaw-yaw kung wa bagid ko makakitag daing babae. John Mar. Mama, I'm sorry. Magbuwag na ta. O di ang sa man ang motor nga itong pinalit. Nga kita magduhang nagtunga, ana. Oh, mutsa traw niya ako nimo kung unsay angay buhaton na to ini. John Mar. Ay, sa mukha gining tawhan na magsigig chat, uy. Kinsa na day, uy? Handa, kanalagong mo kalit og chat sa Facebook, day. Sa dili ni mo kaila. Aw, unya. Daw, naku reply, uy. Nitagam na ko. May pag-focus na ako sa pagpadako sa akong anak. Hello, entertain na lang na, uy. Basin pa di ay mauna na. Mabito niyo akong gibuhat pag last year, best. Remember ka? Ay entertain ko og random guy sa Facebook pero sila hitabo. Yes, nagkauyab ni. Gihatag na ko ang tanan niyang gusto including his material wants. Pero unsa? At the end, dili gyud niya madawat akong anak. Dili madawat siyang pamilya. Pero ang motor nga mo gipalit. Gidagan lang sa amaw. Baga gyud og naong. Day, Pichi. Mong delete na lang ako sa sulod akong self-aning love life, uy. Pichi. Nanawag gyud ay. Sa mukha gyud ni niya, uy. Hello? Hi, Peach. Unsay tuyo nimo, uy? Nakasamok ka sa akong trabaho din is bay ay. Mo ba? Sorry ha. Dili mo ko reply mo nanawag ko. Mao gani, unsay tuyo nimo? Wa lagod. Magigamigan ko nimo. Ay, Ganahan ko. Ay, adin lang. Pwede ko ba ngayon mo number? katuanan sad ka no? Bisa mo ka na gani ko nimo din is Facebook. Unya karon, mangayo na hinom ka sa akong number. Peach. Hatagin ko chance ko galingon aron ila-ilahon ko. Di ko salbayas ka pagkatao ba? Sige na, Peach. Please. Sa mukha sa tuhan na, uy. Mamugos mangyod. Pero nitagam na ko. Ako una ni siyang suyan. Kung unsa ni siya kasincere siya mga storya. Nangayo man siya na kong address din sa amo sa Dalagit. Unya ang ilahan na ako na sa Pardo. Tanaw na tumuan hibagit siya. Unsay ato ni mo do? Kinsa ron? Sige. Dili ka sa Aljun ron? Oy, unsa gud di ay? Taga Pardo ka dong. Unya ni ani ka lang gid og Dalagit aron manguyab sa akong anak. Mao na nang. Seryoso ko siguhan ko sa inyong anak. Oo nga. Ngani ko sa inyo. Aron nag-respetar ninyo ba? Pwede di binuang ako sa inyong anak. Aljun. Kami dong sa tinuod lang. Wa mi pagsupak kung unsa may gustong buhaton sa mo anak kay total. Dako naman ni siya. Og pinangga gyud kay namo. Baong suporta ra gyud mi sa tanan niyang buhaton. Ug labos sa tanan, salig ram sab mi niya kay naibaw man mi nga responsable siyang pagkainahan sa iyang anak. Anak? Mao ka ni tinuod, Aljun. Naan ako'y anak. O wa ko barugi sa amahan nga nakapamabdos na ako. Pichi. Karon kay nahibaw ka naman. Padayon paghapon kasi imong tinguha na ako. Pichi, ganahan ko nimo. Ug tinadanay ako nimo. Dili ko sa adro. Palingawan ko. Nga ko itit ay mga anak nga mural sa ako. Aljun, Kung okay ka, dadunti ka sa amo, sa Pardo. Aron ipailat ka sa kong pamilya. Aljun. Pa, si Pichi. Maayong buntag, sir, ma'am. Oh, may buntag sa binday. Nagkapamahaw na mo? Bitaw-bitaw. Pamahaon na mo, Aljon. May kay init pagsabaw. Salamat pa. Pichi, ay, daungan tang mamag papa. Uyab mo anang Pichi, Aljon. Dili pa ay. Wa pa mo kanya gisugot. Uy, nga naman, day Pichi. Dili ka ganahan sa among anak. Oon sa ma'am? O, tita na lang, uy. Tita. Koan, tita. Naalam ko na siya anak daan pa. Og ayag kadukan nga basin og dili pa daw sa pamilya sa yang uyab.
ang iyang anak. Ay, kami day. Wa gyud nay problema ana. Wa gyud may problema. Kay ako naaman ko'y igsuon nga angkan. Pero dako mig pasalamat kay naaman gyud lalaki nga ni dawat sa akong igsuon. Unya gipakaslan gyud. Tita, Bitaw, pasuruyaw niyo itong imong anak din eh. May din eh, kinaghang mga bata nga igagaw sa Aljon din eh. Malingaw itong imong anak din eh. where are we going, Mama? We are going to your Tito Aljon's house, baby. Yes, Inday JC. Ganahan ka mo sorry, di ba? Dito sa amo, malingaw ka. Namin ka friends do. Tinuod, Tito? Oo. Sige na, sige na. Papugol na si mong hair ni mama ni mo. Aron, mga doon ta. Yay! Nak, wa pa gyud nimo sugta si Aljon. Ang tinuod, Ma. Ganahan ko niya. Tungod kay buotan si Aljon. O niya nakita na ako nga dawat kid kaayo ko niya. Ilabi na iyang pamilya. Ug kung unsa nila kapinangga si Jessie dito sa ila. Anong nihilak mo ka? Wala kong mag-expect, Ma. Nga moabot nila ako. Luha ni siya sa kalipay, Ma. Nakita magud na ako kung unsa kapinangga ni Aljon si Jessie. Ug mahal kayo niya akong anak, Ma. Nak, kung ang tao gani, nagpakita kaayo nimo, ninyo sa imong anak, lisad og kaayo. Ma, Kung tan-aw nimo nga tarong si Aljon, sugta. Talagsaon na kaayo ng lalaki nga ingon ni anak, nga mudawat sa imong kahimtangan. Ma. Aljon, sorry kung di pa huwati ka og dugay. Pichi. Aljon, yes. Gisugot na ti ka. Tinuod. Yes. Thank you. Thank you, bitch. Love kay ka. Thank you. Thank you, Sad Aljon, sa imong gipakitang care og love namo sa akong anak. Kung sa mo ka maayos sa imong pamilya sa inyong pagdawat nako. Full kay ko nga naabot gid ka sa akong kinabuhi. I love you. I love you too, Pichi. Mama, look! Tito Aljon gave me a nice ring. He asked me if it's okay with me to marry you. Anak, Mau ka na, Pichi. Kung okay mo, magpagkasal na ta. Will you marry me? Aljon, Say yes, Mama. ikaw gid na. Pichi. Yes, yes, Aljon. Magpakasal ko nimo. I love you, Pichi. I love you. I love you, JC. I love you too, Aljon. Love, okay na ka? Mama, what happened? Pila na di ka adlaw, love, nga mura kong magsuka kada buntag. Ha? Love, dili ka kamabdos? Tuod. Wala na bitaw ko itong isa kong monthly period. Love, basin mabdos ko. Mama, what happened? Baby, nana kay Mang Hudson. You will be ate na. Yes! Yay! Gusto ko duha ka ng baby brother o baby sister. Unsa? Love, lipay kay ko. Lipay kay ko. I love you. I love you too, love. Swerte ka ayo ko, kinapunta ko sa lalaki nga tarungon gid ko. Ug dako kay kong pasalamat sa among pamilya, tungod kay all out support gid sila namo ni Aljon. Tinuod gid ay nga if you prayed for it, ihatag ra gid sa Ginoo nimo. Kamo mga single mom nga naminaw karon, ayaw mo kawa sa paglaom ug padayon sa inyong prayer. Nga unta, magkakita mog lalaki nga modawat ninyo. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Taguan ako niyo sa pangan nga Rosa, 31 anyos, usa ka single mom, taga Lanao del Norte. Kani ko nagtrabaho sa abroad, sa Saudi, ug dito sa abroad ko gikaila ang amahan sa akong anak. Legal kining akong suliran. Tungod ning uwahin na akong nahibawaan, bahin sa pagkatao sa amahan sa akong anak, aron ihisabdan sugdon ko sa dito pa ko sa abroad. Ingon ini ang mga panghitabo. Hapit ako mahuman og luto. Wa para ba ko'y kaligo da? Good morning! Oy, morning day, Marie. Busy man? Saan man wakit trabaho ron? Saan ka ni mata? Ay, nagluto ka para naman, no? Wow ha, thank you, friend! Ayaw dayon pag-assume. Eh, dili ni para inyo. Oh, sakit naman! Tagalog-tagalog pa. Kumusta ang Tagalog na to, my friend? Ha? Kumusta ang Tagalog mong boyfriend mo sa ka-engineer? Muan niya siya. Mao nga nagluto ko.
Wow! Mawari sa Tagalog? Bibi, ako nalitiwas sa luto, Debbie. Pag-arti na dito, oh. Murag ko kay ligo eh. No. Kinahanglan ako ang personal nga magluto alang kang Victor. Wow! In love ka nga akong friend, uy. Support ko ni mga anang friend. Kay, happy tabi ka maglapas sa kalendaryo. Amil. Ang sarap mo pala magluto. Pwede na maging asawa. Thank you, Vic. Sana yung kasama mo rito? May pinuntahan pa sa mall. Ganun. Alam mo, pinuntahan talaga kita rito sa inyo kasi ang sabi mo, pauwi ka na sa Pinas sa mga susunod na buwan. Mag-exit ka na sa Pinas. Mamiss kita, Rosa. Victor. Mamiss kita, Day Marie. Dili ka na nagdasi mong ba? Amil, balik ko banday anak niya. Makakita niya naglain. Ang mommy mo. Murag, butaan naman silang Tagaluga. Rosa, tingnan mong ticket mo, parang boarding ka na. Sige na, uy. Panamilit na. Panamilit na klase imong love of my life. Dire lang ko. Salamat, Day. Victor. Ingat ka sa biyahe. Salamat, Vic. Ay, kanindot kit sa morning din sa Pinas. Lahi ra sa Saudi. Buwan ako kapin din sa Pinas. Yucks. Ang sobrang giluto ni Mama. Ay, kalagbaho sa lamas, uy. Ma! Lahi nagbaho sa imong giluto, ma, uy! Oy, Rosa! Magdos ka! Ha? Ako mabdos? Ngayon, dili man mo reply si Victor sa mga message niya sa messenger. Gisin raman niya, human ako siya suti nga mabdos gyud ay ko. Human na to. Wa ko na siya makita nga nag-online. Si Marie, nag-online siya. Nitawag si Marie. Hello, Marie! Hello, friend! May kinagabot na yun ta online. May importante ko isulti ba yung Victor? Minyo man dito siya, uy! Unsa? Murag nitabo na ako ang kalibutan dahil nahibaw ko nga minyo di ay ang akong uyab sa Saudi nga nakapamabdos na ako. Nagpatabang ko sa akong amiga nga makontak siya sa Saudi kay nag-exit naman ko diri sa Pinas. Nagkakontak kay mi ug iyang giangkon nga dako siyang minyo. Apan nipasalig siya nga mosuporta paghihapon siya sa among anak. Apan hangtod karon nga nanganak na lang ko sa kahimsog nga batang babae, wa pa gyud siya mo padana ko og suporta alang sa among anak. Unya, Unsa? Huwag niya siya matabang ni mo? nipasalig siya day nga mopadana ko kwarta. Nangayo na gani siya sa akong details, sa akong bank account number, sa akong cellphone number o address. Apan nanganak na lang ko, wag siya magpada. Ako na lang ang ni-shoulder tanan sa akong pagpanganak. Ako pa siyang gi-message kung mupirma pa siya sa acknowledgement for paternity aron makada sa iyang apelyido ang among anak. Apan wag gyud ko niya reply eh. Maong giparehistro ko na lang ang among anak ug akong apelyido nga akong gibada sa akong anak. Uy, batasan tong Tagalugaw eh. Ako man siya gisaway ang kontak ba? Ako ipangutana ko nung siyang plano ni mo sa inyong anak. Ang hangdaw, i-block manong ko. Unsa? Tinuod day. May trabaho ko siya. Usa ka engineer diri sa gawas. Dakong sweldo. Unya, di siya masuporta sa inyong anak. Pero ka mo, yun. Doon din dahin siya makatabang ni mo. Kay, di ba magkakasing company ng trabahoan diri? Oo, day. Kanay buhata. Aron mapugos siya hatag og suporta sa inyong anak. Mangayog yung kag binungan nga suporta sa inyong anak. Kay, wala biya ka magkatrabaho. Suka sila mga anak diha. Mangpugsa gyud na. Day Marie. Hala, hadlo ka ng tawhana nga mukontak ka sa iyang pamilya sa La Union kung dili siya mutarong og hatag og suporta sa inyong anak. Pa. Hanggaw na tawhana, patugatubag pangiti, di siya andam nga moatubang sa iyang responsibilidad. Hala, hadlo ka nga mukontak ka sa iyang asawa ug tug-ana nimo sa tanan tali ninyo. Og papirmaha og affidavit para suporta sa bata. Ipa-notarize og abogado. Ayaw ng verbal lang. Pa. Na-message ko na si Victor bahin sa gitambag ni Papa nako. Maayo unta kung mahadlok ang amaw. Pinanawag na ako. Dili man ni area code din sa Pilipinas. Sa gawas man ni. Hello? Rosa, si Victor to. Huwag na huwag mong kontakin ang pamilya ko. Ano ka ba? Gusto mo ba ng gulo? Una mong ginulo ang buhay ko, Victor. Kung alam ko lang na may asawa at pamilya ka na,
Sana, di na ako pumatol sa'yo. Oh, Now, pag hindi ka magbigay ng suporta sa anak natin, filean kita ng kaso sa vowsy. oh. Ano? Nipasalig na sad ang nakapamabdos nako nga muhatag na siya og suporta sa among anak. Kay gihadlok ko siya nga ikiha og vowsy. Tuod man, nakapada siya og pipila ka higayon og gipaagi sa iyang kaila ang pagpada. Dili iyang pangan sa sender. Hangtod gawa na sad magpada. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Naabagid ko yung right nga mangayo og suporta sa amahan sa akong anak. Bisan pa og wa makada sa iyang apelyido ang among anak og wa sab siya makapirma sa acknowledgement of paternity. Ikaduha pangutana. Gusto unta nako siya nga papirmahon og affidavit of support nga notarized sa abogado. Posible ba na nga tuwa pa man siya sa gawas? Pwede na bang i-email nako niya ang affidavit or kinahanglan gid niyang muuli din sa Pilipinas aron lang mo pirma? Ikatulong pangutana, kung dili gid siya makatuman sa iyang saad, pwede ba kung makafile og kaso niya sa vowsy? Unsa man sad ang pamaagi nga wa man siya karon din sa Pilipinas? Kung makonvex siya, unsa man sad ang silot? Mahug ba nga concubinage sa iyang part? Ikaw ba ito katapusang pangutana? Angay ko pa kang paibaon ng iyang pamilya bahin ini? O magpakahilom na lang ko? O makihabasab ko sa pagpanapaw kung mahibaw ang iyang pamilya bahin na mo? Unsa man sad ang silot nako sa sinugdanan? Wa man ko mahibaw nga minyo siya. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rosa. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og problemang may punto legal. Of course, kanang mga problema ninyo sa inyong love life, problema ninyo sa inyong mga katigayunan, sa inyong mga kabutangan, problema sa inyong karelasyon, sa inyong kaminyuon, sa inyong ka-live-in, sa inyong kapika, sa inyong mahal sa kinabuhi, pwede jud kay na natong hatagan og kasulbaran. Unsaon man? Well, you will have to send your letters ipadala sa suliran_612@yahoo.com or pwede sa nato ipadala sa ato ang Facebook account. Kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sa atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender tago na to sa pangalan nga si Rosa, taga Lanao del Norte. Sa official writers page sa Facebook ni gipadala ni Rosa ang iyahang suwat. Kabahin ni sa suporta sa iyahang bata. So una niyang pangutana, naabag yun ko'y right nga mangayo og suporta sa amahan sa akong anak bisan ugwa nakadala sa iyahang apelido ang among anak o wala sad siya makapirma sa acknowledgement of paternity. Okay, now of course naagid ikaw mismo no Rosa ang nakahibaw kung kinsay amahan ana, and I am sure nga ang katong si engineer pod kabawsad siya. Kiknabi nahitabo ninyo. So kibaw gyud mo nga nagbunga pud ng inyong kanang nahitabuan sa inyong inyong pagpakikilawas, no, inyong romansa. So, di man gud na siya ingon nga kay abi waangan sa papa ug wa pud di-acknowledge sa papa, di na lang gyud ta kapangayog suporta. The fact nga although ang kanangan ug ang pag-acknowledge dako na siya nga proof no og advantage on our part kay para di ta maglisod og pangayog suporta kay di naman siya kanigar. Usahay manggod ang kanang higayon nga dili makabutang sa or wa nakabutang angan sa papa no or wa gi-acknowledge sa papa ang bata sa birth certificate, na among good chance nga munigar og mo kanang deny ang kanang maong papa sa iyahang obligasyon kay magsalig sila, pero wa man pud na mag-ingon nga di na gyud pud mo makapangayo kay abi wa nakabutang din ha or wa gi-acknowledge. Kay na may lain-laing ways by which ma-prove nato ang ilahang pagkaamahan or kanang gitawag nato by law as paternity. The fact nga ningingon ka nagpadana na siya kung naatoy resibo no or naatay proof nga nagpada siya kwarta, usa na sa mga lig-on natong pwede nga magamit pagpamatuod nga siya'y amahan ning angkon siya nga naman. Kay ning ako man sa siyang responsibilidad. Anong magpadaman siya kwarta? Amot lang, di ba? Dili man na ingon ana. Or, mga documents like baptismal, or, kung wa kitay lang dokumento, aw pwede, manggayta mo adtog korte, unya magpa-DNA test ta, kana, wa na day lusot ana ang amahan. Di na gyud kanigal. Pwede gyud kayo siya nga makahatag og support, no? Kay di naman siya ka balibad ana. Kaya ang kanang paternity test, dugo naman gyud na, DNA naman gyud na, no? Ikaduhang pangutana, gusto unta nako siyang papirmahon og affidavit of support notarized sa abogado. Posible ba na nga tua man siya sa gawas
pwede ra bang i-email nako niya ang affidavit or kinahanglan gid siya muli diri sa Pilipinas aron mo pirma. Pwede man siyang mo pirma dito o niya notaryohan dito o atong ipa-red ribbon dito kung asa man gani siyang dapitas gawas ipa-consulate na to or maski gani gwa na lay notaryo basta pirmado niya kay naana kay dokumento to prove nganing angkon siya sa imuhang anak. So dili na ka magproblema. No? Pero mas maayo gyud hinuon nga notarize no kay para binding gyud ug di na pud siya kanigar. Ang pangutana nato, mo pirma ba siya? Pwede raman po ng inyuhan ka ng mga chat gani as proof nganing angkon siya nga inyuhan ng anak, di ba? So daghan kaayong ways. Ikatulong pangutana, kung dili gyud siya makatuman sa iyahang saad, pwede ba kung maka-file og kaso nga violence against women and children? Magamit ko bang ebidensya ang mga messages sa cellphone bahin sa amo ang kasabutan sa child support? Unsang pamaagi nga wa man siya karon dinhi kung makonvict siya unsa man pud ang silot. Now, ang kanang violence against women and children, pwede gyud na siya ma-file either as a way lang to get a support or apilan gyud nimo og kasong kriminal. Sa kasong kriminal kinahanglan nga ma-file na nimo og ma-issuehan sa gyud siya warrant of arrest and mauli siya diri sa Pilipinas para makapiyansa siya or mapriso siya or maatubang niya ang kaso. Kung administrative lang, based on support ra gyud ang atuang pangayoon, dili ta mo file sa criminal aspect. Aning balaura kaning gitawag nato nga vowsy, pwede ra gyud mo padayon ang kaso maski wa siya diri sa Pilipinas. Unya kung nanay order nga pabayaron gyud siya support, ang kanang order nimo pwede na nato mapa-extrajudicially execute. Makakuha lang ta sa pangalan sa iyang kumpanya, ang korte mo coordinate sa korte kung asa siyang nasura o asa siyang dapita o atong mapa-implement or pwede pod na kung naa siya agency, ang agency niya diri ang manduan nga kaltasan ang iyang sweldo o ang kanang gikaltas ihatag na ngadto nimo isip bayad sa suporta nga nakalagda dinha sa order sa korte. So naara nimo, yes, pwede kaayo. Ikaupat, ug katapusan nga pangutana, angay ko pa ba kahang pahibawon ang iyahang pamilya bahin ini or magpakahilom na lang ko o makihabasad ko sa pagpanapaw kung mahibaw ang iyahang pamilya bahin namo. Unsa man sad siya nga silot nako nga sinugdanan, wa man ko kabaw nga minyo di ay siya. Mahulog basad nga concubinage na sa iyang part. Ang kaso nga concubinage, Rosa, usa na kakaso nga ato ang ipasaka sa usa ka lalaki nga minyo nga nakigpuyo og lain babae nga di nila asawa, nya ang ilahang pagpuyo skandaloso ug ang ilahang pagpuyo sama sa bana ug asawa. Now ang akong pangutana nimo, wa man mo nagpuyo na, wa naman gani ka ang kuna, gilikay-likayan naman gani ka, so dili kaniya makiha for concubinage. Lahi man gud to kung ikaw ang ninyo unya ikay na ay laing laki kay adultery ang imuhang kaso, makihaan ka dayon maski wa mo nagpuyo. The fact lang nga nakigrelasyon ka, adultery na na. Sa lalaki nga ninyo sa kaso, in the case of a married man, lahi man gud og tratar ang atuang balaod. So dili ra ka mabalakaan ng kaso nga concubinage. Now sa imuhang pangutana kung angay ba nimo pahibawon ang pamilya no ni engineer kabahin ini, ako moingon ko nga naara nimo weigh the consequences kay kung pananglitan maklaro ra nimo siya og storya mo pirma siya sa acknowledgement and support unya maklaro nimo siya sabot nga di na lang nimo gubton kay total ang imuha man lang gyud is maabagan ka no sa imuhang pagpadako no og sa mga gastuhan sa inyong anak, then pwede ra siguro di na lang para wala na isamo kay base niya hinuon og di na niya hinuon siya makahatag kay kung kumo na sa asawa kay mahadlok pod nga mabahinan imong bata kung samot na hinuon og gagubot. Pero kung pananglitan gyud despite the fact nga imo siyang ingnon nga di ka gusto gubot, ayaw lang pod pag ginahi dinha no, chill lang pero dapat mo support lang pug ka, ayaw lang pod og likay sa imuhang obligasyon aning imuhang anak. Unya, mutuman lang sad siya, pwede ra siguro dili. Kaso lang, kung pananglitan, di gyud sad siya, magpagahi sad siya, no? Unya, ikaw na hinuoy matagbaw o gukod, then, wa na gyud kay choice but to file a case, and inig-file nimo kaso, di man gyud pod pwede, nga di mahibaw ang asawa, mao na nay panahon nga, ingnon gyud siya nga, giingnan bitaw tika, ayaw kog mahaya, kay gitagaan ti ka sa tanan nga higayon nga dili gubton og samo ko ng imuhang pamilya pero wa man kamo patuo amo na ni nadangatan. Okay, so I think you'll have to weigh that
option nimo. Okay, Rosa? Og mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan jud kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon.